Oh. Unsa may ato? Sir, among ninayhay sir ba gikawat mo ko sir. Ha? Nakaila ka? Nakakita ka? Kaila ko sir. Si Pahak og si Ahos. Kusog kay mudagan sir. Wala ko maapsi. Sige, tana. Ako'y bahala nimo. Di mo ding Diyos naman kay maayo to. Pilihan din sa sinina. 40 piso sa gyud. Angang na eh. Pahamag lang ko. Sus, abi na kong mga brand dito sina ah. Ay, ayo. Nasakpan day mo. Magiwa mo sila. Mao lagi. Iba ba mo pa wala lang. Inyo pa man ginaginot. Mapusilan mo. Patay mo. Wala ba itag 40 pesos nga lungon? Mao lagi. Iwas sa inyong kaon. Naay nakasulti nako. Na ako na'y nanguhag hinayhay sa inyong grupo. Para balik ko kalibutan na sir. Ha? Ano yun ang ngawat eh? Suma. Ikaw! Wa ko'y kalibot na boss. Amot lang sila. Unsay ambot? Ha? Unsay ambot? Ayaw na boss. Ha? Ikaw. Oh. Wa mo gilabot na boss. Anong bag bang ka? Nangumbag? Manumbag? Pangawat pa! Pangawat! Balik pangawat! A few moments later. Ay, uy, di gahapon mo mo ano yung mga binuang ha? Kung ka man kumusulti ninyo nga di ka mo kuan na ninyong mga trabaho nga ni. Di lagi ko sa. Uy. Dire. Ha? Ay boy. Unsa man? Ay boy. Di na mo mutuon ako. Ha? Di na mo mutuon ako. Kinsa ang turuan ninyo, ha? Kinsa ang turuan ninyo? Sige. Puyo. Puyo ka. Puyo ka dito. Sige. Sige. Kung ako'y pabutan, ibalhog ni ka sa bilingguan. Ay boy. Pasalamat ka, buutan kayo sa kapitanan nimo. Buang ha? Ikyas ha? Ikyas ha? Ikyas. Pabilin ka diri. Way taon, ha? Buang. A few moments later. Ah, kap. Mayong adlaw diha. Unsa man boy, mao na ni sila boy katong gingon ako. Ah, Ako, di jud ko gusto anang kaso-kaso kay hasul kaayo. Unya kita dinhi sa barangay, usa ra gid ta ka grupo. Kamo kay kamoy nakasala. Agad ta aning complainant, pabayad ba rin og ipapriso mo? Ato ni silang paminawon. Ikaw sir, unsa may imong gusto? Pabayad ka? Pila ganito imoy pabayad og imuhang pabayran? Unsa man, love? Oh, ako agad ako nimo kung magpabayad ka, pabayad ra sad ko, pero kung mo silingan mahuyo ra ni nato, pabayad ra nato 3,000. Sa gamay ra to gikan tos gawas, okay ra, pabayad ra nato kay maluoy sa taon ta ani, silingan ra kaayo. Pila? 3,000? Murag mahal-mahal sa ginada nya tulo to ka buok. Aw, hinuon kamo may biktima, kamo gi magbuot. Ug unsay inyong desisyon? Ato ra gid silang istoryahon, atong sabot-sabuton. Kamo, uyon mo, 3,000 ang gipangayo sa biktima. Mahal na oy. 3,000 ko. Mahal. Di ba tulo man to ka Tulo to ka buok. Tulo man ka. Tulo niya tagpila tag kalibo di ay. 40 ra man gito halin niya. 40 gid tinuod. Bligya man sa brato kay bataa, ambot lang. Pero 40 niya wagi pero pilo ang sa kadaghan. Ay sa labiin ninyo oy. Wa tay mahimo ana. Kamo may nakasala, katong inyong kauban. Unya mo may gi demand sa complainant. Ako agad-agad ra ko. Sila may biktima. Mahal. Yan, eh. Di mahal eh. Kada ka kwarta. Terus kalibo dun eh. Pura. Kalibo rin dun eh. Wala ay ganda. Wala din lain. Wala din ang kwarta na ko. Sige lang, sige lang. Pero hindi ba ano? Okay mo puno. Wala problema. Lang. Basta, mao na to ha. Nagkasinabot na ta. Nga mobayad mo niya. Boy, nagkasabot na sila nga mobayad. Ikaw na mahibawa na, boy. Kana po nimong kauban, ingna nga dili na magbuhat og dautan. Kay lisod kaayo. Nya wala pinirmahan ka. Ah, wala na lang. Isip mga silingan, tinaw ra gid atong sabot. Nga naa gid tay pagkatao nga ato ang kuan, istorya mao ginay inyong tumanon. Kay kani ba sa ka? Salamat kani mga grupo ha. Mga gahi ra ba sa ning ulo? Ah, mao na na boy, monitora ni sila. Sir boy, nagbinutan na taon ko. Binuotan bitaw. Hindi na taon ko. Bayran gani ka. Wa ang kwarta ni, ambing uban ang uban ay palito ka ng ice cream. Sige lang katila na. Boss, boss. Boss. Marigo. Pwede ko istorya nimo, boss. Kanang sa abutan. Paminaw gud. Ang akong kwarta. 2,000 gud ni. Wa may laing gihatag sad. 2,000 niya. Sugot ka. Pandir man gyud. Wa Yeah. man ko'y kupuno. Okay ra. Ha? Okay, sinabot mo. Okay. Okay. Okay, okay. Okay. Tara. Ha? Kinlog ay ni. Duha ka dahon ha. Sama kini na. Yeah. Sige. Okay. Sige. Ya, buwag na taan ha. Sige. Nagkasinabot na mo. Ah, wala problema, Kap. Sinabot Sige, kami. sige. Okay kayo. Salamat kayo, Kap, ha? Ah, sige, mas maayo hinuon. Boss, boy. Salamat sad kayo. Boy, ikay bahala to boy ha. Sige ka. Salamat boss ha. Salamat. Sige, sige, sige. $1,000. Balik bulsa, balik bulsa. Puhunan na ni. Salamat, Kap, Kap. salamat Kap. Salamat. Boy. Boy. Ay, salamat, boy. Sige. Sige, sige, Okay na ayaw naman mo. to. Ah. Ayaw mo. Kap. Salamat sad ha. Sige, basta mao na kay to Kap. ha. Ayo. Okay naman ka mo to. Ah, wala na problema. Okay na. Okay na, okay na. Sige, wa na'y pabagdong ha. Ah, na ka boy. Okay na. Sige. Malinda na akong puto. Kuyugan ta mo dito. Oh, sige, sige boy. Ah, sige, sige. Kuyugi na sila. Thank you kayo, Kap. Sige. Oh, salamat po boy. Okay, adto sa Ah, amin ka pa. sige. Salamat. man gud ko'y gisitol. Mura lagi pamilyar itong naka-orange. Si Boy Basag bitaw to. Hadlok ang mga tao at diri. Palagi ko basag lagi. Ano, nakaila na ka to. Lado man pud to dinhi. Ba, nagkakita ra mi kaisa ra pud. Kadyo ra man sa kay tita. Oy. Tag-an palay ko siya gyud ay itong basag. Suraan mo dai si Boy Basag, tita, no? Thank you, son. Mga Chinese man gud na sila kaliwat god. Bro, ano naka-smile mo ka diha? Wa, tita, oy. Nakahinumdum lang ko ba sa naong sa mong principal. Mamo, Diyos lang naong. Tita, mo siya, tita. Wara ba sad ko maswito ato, gulitaw ba to? Unsa to? Minyo ba? Pero ano naka-smile man ka? Murag kag naka-light. Ayaw sanang ibog-ibog ha? Oo, oy. Natural man gyud na nga mangutana ta. Lain ato at tita ba kanang katugong gibusuan ko, pwede na to pa imbestigaran ni Boy Basag? Pwede man na, day. Pero ayaw na lang na, uy, samo kayo, sunod gani. Di ka maligo dito sa luyo, nagdipasidad ana ti ka. Nga anha jud ka maligo sa sud, na may garipo diha sa sud sa banyo. Diha na lang ka kanang atong luyo. Sa una pa jud na. Ako na biktima na pod ko ana. Nabusuhan pod ko diha sa unang atong dalaga pa ko. Mo? Oh, pero ang namuso nako kana imong tito. Gat. Ako lang po noong nadayon. Nye, subot na sabot nimo mao sa to akong dayunon katong nanguan giatak ay lang sa taon ni di ko palabot ana. Giatak. Ngano man da ito? Nye, wa ko kay bao ato kinsa to. Wata kay bao oy. Basin di ay. Ako di ay gisabay nagtuo nga katong namuso mo'y nadayon nako. Ay, nagkilig. Kuyawa ko din yung love story ni Tito. O, katong imo. Basin di ay. Ay, di lay ko palabot anak kay kita kinsa to. Murag nakakuan. Kung basa gyud imuha di ay. Wala ka hibaw, ulitaw bato.